Alright mga day, no? So special di kaya kung pagkuha kang dayro na kay inyong auntie ang mo drive. Ano lang ha? Ay lang ka. Hoy, ira! Ana dito. Kabibo ba, laban ni mo, oy. Palihog lang, laban ni mo, oy. Palihog lang, laban ni mo, oy. Hi mga day, today is November 2, no? Kalag-kalag. Palihog lang dyan sa kalag-kalag. Kaya karon time check, di dyan mo kato mga day, no? It's 7:52 AM. Kaya, palihog, basa ang buhok. Nakaligo yung ante. No, kay live alas papa diri so pressure kog ligo kay mga tumig minteryo magdagkot may mga kandila para sa mo ang mga kuan mga relatives nga naa sa minteryo. Diyos ko, akong lola, akong lolo, ana bitaw. So mo na siya. Ang mo sa tuon tas nako yung mga tita o mga cousins nga nangabot kay mobisita sila sa among lola, no. Nga na bitaw. So kalma kay patanawon ta mo sa itsura sa minteryo this bukid, medyo weird gid siya kay pasaka niya daghay kuan. Daghay basta makakita gid mo oy palihog lang jud na nagang na yung auntie daan, no. Mo nang nagbutas yung ante puss in boots yung ante ron puss in boots. Wow. Nya lahi ra gid kay diri sa bukid mga dayno kay 6 AM pa ganiha gimata nako pero nanay nagvideo ki sa unahan. So palihog lang jud. Kabi bubas video ki. In fairness mga day ani nga kalag-kalag, no, wala kay ko nahadlok. Di pa sa una nga rahog animal as kilid nga si Corina Sanchez sigig panghadlok sa rated K. Kalma ra kay ko karon, no. Pero shoutout ani nga kalag-kalag, no. I hope nga mahadlok ka nga mawa ko. Charay! Salamat sa pag-ibig mo. Salamat. Wala mo ni. Ano pwede na mo kana na siya. Yung magintag. In fairness, no, gusto lang dyan ko muingon kang lolo o kang lola, no, na vlogger na dyan yung apo. So, shout out kang lolo, no, nga namatay og December 19. Shout out kang Andres Gomez Colliantes. Og shout out kang Sayong Colliantes, no, palihog lang dyan. Mga day time check, 11:30. Nakabalik ta dyan midres balay, unya. Laban dyan, oy na dyan, nangayo sa ubos. Kaya abi kog unsa ang tuyo pero magpa-picture daw diri na gid nanugod sa balay. No, ibang level na gyud. Palihog lang jud ni himong meet and greet ganiha sa minteryo. Sige. Muna og ta. So may comment ni mo na pa. Sige lang sa go ahead. Anas pa nga pagpagwapa pud oy. Kinakapambalay ra ko. Hello. Hoy dayon diri, no. Ali diri dayon. Diyos ko oy manugod naman jud balay. Sige. Hi mga kadayers. Hi mga kadayers! Cute ba? Tomorrow. So hi mga day, today is November 3, no time check, 11:02 AM. Bag-o lang joke ka mata, dugay kay ko nakatug, no, palihog lang niya. Gi-surprise na pud ko ni Papa kay every time uli ko San Luis, magpalit siya gid siya. So palihog. Jesus ka cute. Okay mo na ning gitson. Thank you. Ang imong sugtok mo ng crabs mo, eh ito pas lakabot. Wala pa kaabot ang crabs. Oh, padulong pa na paguin. Wa pas lakabot ang modela ito si Almog si Susan. Wala na-touch lagi ko nga imo kung gipalitan og crabs kasi Papa kung kada mo ingon ko nga paliti ko crabs pa anti-crabs kay na siya siya nga mo nang ok-ok sa dagat. Ayaw ka ng ok-ok kay mga basura ilang kanon sa dagat pero na-touch ko. No, thank you Papa. Nana kami ngang imong kuan, Muna ganahan kay ko mo uli pero may kabalogy ko na lechon. Shout out sa mga ate diha nga nagtan-aw, no. Paglaway lang siya. Paglaway lang siya mo. Mo na idiwan pun mo. Kailangan pipilitin mo ni ribs. Thank you. Sige.
Grabe naman siya na nga. Makapamalandong masabta ng kantaha, uy. Wala yung mga kuwan diha. Mga DJ Khalid lang diha. Mga day na ako, isa ka bisita, no? Ako adyan ni siya ang pinaka-close friend gid sa to nag-high school ko to kick out ko sa akong papa sa private school. Shout out kang papa diha. Tuya akong gibundak dire. Ana bitaw. So pag hi diha, no? Hi Chato, no? Balihog Hi lang mga dyan. kadayers. Oh, sila lang Chato yung nga, si tagian ng Chato funeral. Uy, simba ka! Mm. Let's eat na, Papa. Lagi maka na. High school pa mi ba? Namay pa kayo siya. Nga nang lechon dire. Kanya gamay ra jud kaayo me. No? Kami ra mutabang sa lechon. So isa ra jud akong bisita. Ano kay nga friends inyong ante. Mayroon na. Eh Papa, mo request kog toyo. Sira. Oh, tuyo ko na kwan dyan de. Wala pa may biazong dire. Chat na ko yung mga pangutana ni mo chat. No, para sa akong mga kadayers, more information. Since classmate man gid ka sa high school. No. Unsa may comment ni mo sa ako as a student? Uy, ganahin ko din ni biazong. Lami kay toyo mga day, in fairness. Ganito may guidance para magpa-aircon lang. In fairness, chismis ang guidance, no? No guidance by Drake. Pero kuan jud. As in, Na guidance jud inyong auntie. siyempre mag-guidance yan no. Uba ng grupo. Magpa-aircon lagi mi. Amboy, kasi di mga ras... Ayun, nara... kabalo na ko. First honor ba? Come on. Oo, oh, yeah. Kabahan sa ate Brett lang niyo mga mega. Na-guidance ko kay... Sige ko pangupya. Oo, na pressure na ko sa akong pagka first honor mo nang awayon akong tapad nga. Bahalag mali na. Kuri ka na. Pakini mo. Pagilip, katapos ang second honor niya. Nasuko siya sa imo ha kay gusto dun niya na siya ang first kay nang wala pa ka, ikaw ba yung first? Lagi, shout out ato akong ka-competensya sa kuan, no? Pagkaya sa akong video dita. Hello. Tapos, ikaw ano na siya? Dahil lagi si tita naka-iWatch. Nag-braces pa si kita. Naka-braces pa akong tita. Oo, dili pag yun. Naapagin ko ang admirer nga. Bata. So hi mga dino, palihog lang jud bago ra jud mi nahuman og kaon og lechon. Kauban ni Chato diha no. Alright, so time check 3:34 PM. Kanya karon amo nang sundoon si Dairona no. Kay moabot na gid siya diri sa San Luis for the first time. In fairness, na-touch ko ang Rona kay nag-effort jud siya sa kay bus. Padung diri 3 hours ang biyahe mga day. Take note lang jud. So, ang effort ni Dairona, laban lang jud. Shout out lang pag ang Dairona no, nga ingon siya nga namahog na daw siya pato dito. Kay grabe daw niyang suka kay nalipong daw siya sa biyahe. Alright mga day no, so special jud kaya kung pagkuha kang Dairona kay inyong ante ang mo drive. Palihog lang jud wala akong lisensya no, shout out pero okay ra na diri sa San Luis. It's more fun sa San Luis. Yeah, di mag-goal kay na ako'y adult supervision. Paki-view ka, uncle. Ako'y adult supervision. Masig mabash ta diha ako ra dire. Okay, buhiyang ko, buhiyang. Dagan na na. Hinahinay lang. Dagan na na. So, mo na ni pinakahinay, di ba? Di, ano lang siya. Okay, hinay lang ta. Ganun. Ana lang. Okay. Kalma. Ana lang. Ano lang? Ana lang. Ay lang kani ang gasolina kay gusto man kani mga magkuan. Pero kung gusto ka magpakusog, duti ang gasolina. Dili lang ko, pado. Anak lang, mga day, paki-view sa atong pagdagan dire. Wait, I need to put my eyes on the road. Eyes on the road. Eyes on the road. Hi! Ay, Diyos ko, Lord! Asa may pangubos ay bintana? Ay, Diyos ko, Lord! Sige, tanaw, bintana, no? Hoy, nang iro! Ana dito. Pakiview sa iro! Iro, nang iro! Sige na pa mga iro! Diyos ko, Lord! Kung pakiview kay, grabe ang challenges! Sige, diretso ka na, kay nagunong siya. Hinay lang ta. Sige. Okay. Tuyok. Balik na to. Naradira mo no. Oh, sige. Kana. Hoy, in fairness, sakaling kawas sa itong challenges, ha? Asa si Dairona, dire? Ana raw. Tara siya. Dahil. Hi, Day! Pakiview ka, Dairona, oy! Hi, Day! I'll drive you, Day! I'll drive you crazy!
Sige na, pasunod na. Kalma. Sunod na, day. Uy, palihog. Ayaw, wala stress ko yun. Tabi na kung di na ko naman aniyon, animal lang. Grabe, sa Break ko na ako din sa mga abusayap, diring dugara. Oy, boy, shit. Sige, so, mutuyok lang ko gamay. Hindi ate, ikaw nag-drive, sister. Ipaki-view, we're going on the bridge, mga day. Alright, Let's go to the bridge. Ayan ako sa comments sa driving skills, Jairon, ha? Gabi kahina yun. Dahil nakulbaan ko, sister. Alright? Maragula pa ko'y salig sa imo, day. Uy, hi! Dag. O, basta ba? For you, ready? Dag.